Ready na ko, kuya. Yati. Hapit tuy ko mamatay atong pagpaningil akong motor. Pag ambak akong sapa, di man day ko kabalo mo langoy. May gani, natabangan ko ni Paploy pero ibiyaan yun ko sa buwang. Di klaro ni si Paploy ba, bisig unsaon. May gani, kay na-absent siya, o wala pa, nasumbagan. Pero pasalamat gyapon ko, kay dire ara ko sa downtown gilabay sa manager. Igor ako mang leksyon og arawan. Asa naman to ilang balay, oy? Ginina naman ko siglibot-libot. O sige, pangalan na to, Jimmy. Asa mong balay ani, oy? Piti naman yung ningawa. Pero testingan sana ako sa unahan, babe. Basig nara dito, ah. Eh, kuya, jud aning trabaho, aning kolektor, oy. Di jud lalim ba, bisag asa na tamabot. Ginina naman ko siglibot-libot, ani, oy. Walang pamilyar, maning balaya, bay. Murag ila sards, man, eh. Daw, be, ako dong ayohon. Ayo! Sards! Ayo! Sards! Dati ba ba yung tao siguro? Hoy, si Dok-Dok, di ba maguba ng gate? Bakit ka ng bato? Ay, sorry Sards! Sorry Sards! Si muna ako ron. Sards, limod to. Limod to diya, ano problema to diya? Ganina na ako naglibot-libot diri Sards ba? Kay maningil ko garawan. Maningin ka karawan, kisay mo ginapangita de karon di ay. Mali, pangalan Sards, no? Si pangalan na na? Kailan ka ni, Ginny? Ginny? Oh, Chika na ba kayo na? Ka naman? maningil kay ko garawan, no? Ay, may problema na paningin dito. Ah, ang balayan ni Sards. Unahan ra, ilado ka nakapitik na. Dagay ka nakagustuhan na, oy. Sure, oy. Kung nalalaki ba ako, gusto na ko na ba? Ha? Dili ba, ako ang mga pagumangko, na-crush na. Pitik na. Nya, doon naman ka, Sards. Unahan ra diya, pagliko sa wala to, naimangga diya, tapos naibaliti. Usa na, kapre? Ikaw ni mo sa wala, patoka, naibaliti, nakasya diya, tapos ako na lang nabalay diya. Hadlong ka po na nagbalay, Sards, oy. Basig anak na sa kapre ba? Ingana naman ang mga diwata, kay mga mysterious dyan ang mga balay, anak. Oh, wala ko, pitik na. Dati. Sige, Sards, salamat kay Sards. Sige, may problema na. Solti lang mga unsay mga problema diya, ako ni bahala diya. Ulo ni Sards. Pero, anong asuwad? Hello. Nainiabot mo ba ila agaw Ginny? La, nalagi mo to ni abot. Kinsa man ron? Di mo na to, siguro nagpuyo ng balaya ni, nag-asuman. Yun, doon ako. Sakay tuyuan ng aktora gaw ba? Padulong gid bitaw ning sulod na oh. Ayo. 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 Kinsa man? Ate, kawalok. Tinuod jud itong ingon ni Sarge bay walok kay chika. Madam, ikaw si Kuan, Ginny? Oh, kuya, sa may tuyo ni mo. Ningil unta ko sa arawan dam ba? Ha? Arawan? Oo dam, kato sa linding ni mo nga gikuha, Judith tamang gud nimo ron. Ay, oh kuya, nakalimot jud ko kuya ay. Patay, sabutan dam. Wala ang gudi ka bayad kuya, pangyuan na lang ko kuya be. Dam, kailangan jud nimo mobayad karon dam kay Judith tamang gud nimo. Ya, pwede na to sabutan kuya. Sabutan? Dali ra noon ko kasabot dam. Pero unsay klaseng kasabutan dam? Ali kuya, sulod. Patay, pasudlon ko. Unsa kaya niyang tuyo? Pero sige lang, sulod lang ko. Ay noon, dali naman ko kasabot dam. Pero guwapa man ka, pwede ra. Kailan mo ni Sarge day? Si Sarge, katong bayot? Oh, mao to, siya ay nagtuod sa kuha sa inyong balay. Kay ganina ra ko sig pangita. Wala jud ako natudan ninyong balay. Kaila jud ko kuya, kay siya nag-ilog sa akong bana. Ang nasingle ko karon. Patay, single. Nasugdan na nato iya. Aman ta dapita. Dili ado. Ay, isa. Mangi isa ko ha. Ay, sa akong to the rescue nga may agaw. Ay, Dam, ready na ka? sabi na kuya. Yati, pitia, uy. Lagaw, saba lagi ron. Mas maayo ana. At nga to sa portahan. Tindog. Tara. To, ngandam lagaw. Apit ning gawas. Tayo juga sa mo aron, ulatahan mi ka. Ay, kadali ang sa damang. Murag kaiyo na po ko. Sige kuya. Yati. Asa man ka? Ay, dili boss. Kaning manguliktar ako sa arawan. Ay, kolektor ka di ay. Saba mo kay kanina abi na giunsan mo kung igagaw ba. Pasi na basig matripan pa ta ka. Pasi na!
Yati, mawa na dool, magkay tag-disgrasya. Kasi na ko.